Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw nining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Sa atong unang mga pagtuon, nakita nato mga kahigalaan nga aron ikaw makabaton og saving relationship sa atong Ginoong Hesukristo, kinahanglan nga ikaw maghinulsol sa imong kasalanan ug mutuo kang Hesukristo lamang alang sa imong kaluwasan. Ang giingon sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 15, repent and believe in the gospel. Paghinulsol sa imong mga sala ug tuuhi ang ebanghelyo. The Apostle Paul echoed the same message saying, repentance unto God and faith in the Lord Jesus Christ. Buhat kapitulo 20 bersikulo 21. Apan unsa ang mahitabo sa takna nga ikaw maghinulsol ug mutuo? Unsay mahitabo nimo higala sa takna nga ikaw maghinulsol ug mutuo? Ang Biblia nagtudlo sa upat ka panalangin nga kalakip sa kaluwasan nga madawat nimo insigida dayon kung ikaw maghinulsol ug mutuo kang Jesus. Una, sa takna nga ikaw maghinulsol ug mutuo kang Jesus, ikaw isipong matarong atubangan sa Ginoo. You will be justified in the sight of God. You will be counted as righteous in the sight of God. Nakita na nato niadtong mga nauna natong pagtuon nga ang atong pagkamaayo o pagkamatarong susama lamang sa hugaw nga trapo atubangan sa Ginoo. Mao kana ang giingon sa Isaiah chapter 64 verse 6, all of our righteousness are just filthy rags in the sight of God. Pero mga kaigsuunan, pinaagi sa perfect o hingpit nga kinabuhi ni Kristo sa pagkamasinugtanon sa sugo sa Dios, bisan pangadto sa kamatayon, naghatag ang Ginoo og hingpit nga pagkamatarong alang sa mga makasasala nga nagasalig kang Kristo. Saad kini sa Ginoo. Ug sa takna nga ikaw mutuo ug musalig kang Hesukristo lamang alang sa imong kaluwasan. Ang iyang pagkamatarong pagaisipon nga imong pagkamatarong, ug ikaw pagaisipon ug ideklarar sa Ginoo nga matarong sa iyang atubangan. Atong basahon ang Lucas kapitulo 18 bersikulo 9 hangtod sa 14. Ang giingon dire, ug gisulti usab ni Jesus ang usa ka sumbingay sa mga tawo nga nagsalig sa ilang kaugalingon nga sila matarong, ug nagtan-aw sa uban nga adunay pagtamay. Adunay duha ka tawo nga misulod sa templo aron sa pagampo. Ang usa Pariseo ug ang lain pang usa maniningil sa buhis. Ang Pariseo nagbarog ug nagaampo sa iyang kaugalingon, Ginoo, nagpasalamat ako kanimo nga dili ako susama sa ubang mga tawo, mga mangililad, mga dili matarong, adunay mga kabit o bisan pa sama niining maniningil sa buwis. Nagapuasa ako kaduha sa usa ka semana, naghatag ako sa ikanapulo sa tanan nakong abot.
Apan ang maniningil sa buhis nga nagbarog sa layong bahin sa templo dili gani makahangad sa langit, apan iyang gisumbag ang iyang dughan nga nagaingon, Ginoo, kaluy iintawon ako ang makasasala. Sultihan ko kamo kining tawhana mikanao gikan sa templo ug mipauli sa iyang balay nga gipakawalay sala kaysa usa. Tungod kay ang matag usa nga nagabayaw sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang nagpaubos sa iyang kaugalingon pagabayawon. Mao kini ang gisulti sa Ginoo nga sumbingay mahitungod sa usa ka tawo nga gipakawalay sala sa Ginoo sa iyang atubangan tungod kay giangko na niya ang iyang mga sala, iya kining gihinulsulan ug mituo siya kang Jesus. Mao kini ang maniningil sa buhis. Pero ang Pariseyo nga nang hinambog atubangan sa Ginoo nagpabilin nga makasasala atubangan sa Ginoo. Ang giingon usab diri sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 16. Ang giingon diri, apan bisan pa kita nasayod nga ang usa ka tawo dili pagaisipon nga matarong pinaagi sa mga buhat sa balaod, kundili pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Ug nahitabo kini kanato mismo nga nagatuo kang Kristo Jesus, aron kita ipakamatarong pinaagi sa pagtuo kang Kristo ug dili pinaagi sa mga buhat sa balaod. Tungod kay walay tawo nga pagaisipon nga matarong pinaagi sa mga buhat sa balaod. So nakita nato mga kaigsunan, kung ikaw gipakamatarong sa atubangan sa Ginoo tungod sa imong pagtuo kang Jesus alang sa imong kaluwasan, nan unsa man ang sunod, makabaton ikaw og pribilehiyo sa pagdawat sa tanang mga panalangin alang sa mga tawong matarong. Unsa man kining mga panalangina? Unang panalangin nga imong madawat mao ang kalinaw diha sa Ginoo. Makabaton ikaw og tinuod nga kalinaw. Roma kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 5 ang giingon diri, karon nga giisip na kitang matarong pinaagi sa pagtuo, aduna kitay kalinaw diha sa Ginoo pinaagi sa atong Dios nga si Hesukristo. Pinaagi kaniya nakabaton kita og kagawasan sa pagduol, pinaagi sa pagtuo ngadto sa iyang grasya nga atong gibarugan, ug kita nagmaya sa paglaom sa himaya sa Ginoo. Labaw pa niana na nagkalipay kita sa atong mga pag-antos tungod kay nasayod kita nga ang pag-antos nagbunga og kalig-on, ug ang kalig-on nagbunga og maayong kinaiya, ug ang maayong kinaiya nagbunga og paglaom, ug ang paglaom dili magbutang kanato sa kaulaw tungod kay ang gugma sa Ginoo nga gibubo sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa balaang espiritu nga gihatag sa Dios kanato. Nakita nato mga kaigsuunan, kung ikaw giisip nga matarong atubangan sa Ginoo, siyempre aduna kitay kalinaw tungod kay nasayod kita nga ang tibuok natong mga kasalanan gipasaylo na sa atong Ginoo. Unsa man ang mga panalangin nga nadawat sa usa ka magtutuo, sumala niini nga teksto sa Roma kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 5. Tungod kay taas man kini nga teksto, ato kining i-summarize. Una, kalinaw uban sa Ginoo, dili na kita ilalom sa iyang tunglo ug paghukom. The moment that we repent of our sins and believe in the Lord Jesus Christ, we have peace with God. Tungod kay dili na kita ilalom sa iyang tunglo ug paghukom. Ikaduha, aduna kitay kagawasan nga makaduol sa iyang presensya. Wala na'y nagpugong kanato sa pagpakiglambigit sa Ginoo. We already have peace with God. And that is why we have the freedom to come before Him. Ikatulo, kasiguraduhan sa paglaom sa iyang himaya, which means kasiguraduhan sa kaluwasan or assurance of salvation. Well, unsa pa mga kaigsuunan? Matthew chapter 27 verse 44. Ang giingon diri, ug ang mga kawatan nga gilansang sa krus, kauban niya nagbugal-bugal usab kaniya sa susamang paagi. Matikdi mga kaigsuunan nga kadto dieng duha ka kriminal nga gilansang kauban ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo, sila dieng duha ang nagbugal-bugal kang Jesus. Buti pasabot, kung usa ka tawo dautan gayod bisan pa og gaung-ong na siya sa kamatayon, dili gayod gihapon mausab ang iyang kasing-kasing.
Kung gahi siya og kasing-kasing, gahi gayud gihapon siya og kasing-kasing bisan pa og himalatyon pa siya. Kadtong duha ka kriminal, himalatyon na baya to. Ug nag-antos pud sila tungod kay gilansang man pud sila sa krus, pero nakahimo gihapon sila sa pagbugal-bugal. Nagbugal-bugal silang duha, buntagan pa. Pero unsay nahitabo pagkahapon? Atong tan-awon sa Lucas kapitulo 23, bersikulo 40 hangtod sa 43. Diri makita nato nga samtang nagpadayon sa pagbugal-bugal ang usa ka kriminal sa atong Ginoong Hesus, ang usa gihikap sa Ginoo ang kasing-kasing mao nga naghinulsol siya. Atong basahon Lucas kapitulo 23, bersikulo 40 hangtod sa 43. Apan ang iyang kauban mibadlong kaniya nga nagaingon, wala ka pa ba mahadlok sa Dios? Nga klaro man kaayo nga nahilalom usab ikaw sa susamang silot? Ug makatarunganon ra kini alang kanato tungod kay gidawat nato ang silot sa atong mga daotang binuhatan. Apan kining tawhana wala nakasala. Ug miingon siya, Jesus, hinumdumi ako kun atuan na ikaw sa imong gingharian. Ug mitubag kaniya si Jesus, sa kamatuuran sultihan ko ikaw, karong adlawa dadon ko ikaw sa akong paraiso. Unsa may atong nakita mga higala? Niadtong ang kriminal naghinulsol og mituo kang Jesus nga siya ang gisaad nga hari nga miabot. Gisaaran dayon siya sa Ginoo nga makauban siya niya sa paraiso. Walay purgatorio. Langit lang ug impyerno ang kapadulngan sa kalag sa tao kung siya mamatay. Klaro kaayo kini sa wali ni Jesus mahitungod sa sumbingay sa usa ka dato ug ang makalilimos nga si Lazaro nga atong giwali tulo ka semana na ang milabay. Sa tunga-tunga sa langit ug impyerno adunay dakong bungaw. Mao nga ang gustong motabuk gikan sa langit paingon sa impyerno dili makahimo, ni ang gustong motabuk gikan sa impyerno padulong sa langit dili usab makahimo. Figuratively mga kaigsunan, ang buti pasabot sa bungaw mao nga empty, walay sulod, walay purgatorio. Apan ikaduha, kung ikaw maghinulsol og mutuo kang Jesus, dili lang ka ikaw isipon nga matarong atubangan sa Ginoo, kundili limpyuhan pug kaniya og himuong gawasnon gikan sa pagkaulipon sa sala. You will be sanctified or delivered from sin's bondage. Kitang tanan natawo ingon nga ulipon sa sala. Apan kanu ikaw maghinulsol og mutuo kang Kristo, insigida mga kaigsuunan, or diha-diha dayon, makalingkawas ikaw gikan sa pagkaulipon sa sala. Tataw kaayo nato kining makita sa Biblia. Roma kapitulo 6 bersikulo 17 hangtod sa 18 ang giingon diri, apan salamat sa Dios kay bisan kaniadto na ulipon kamo sa sala, karon sa kinasing-kasing nagmatinumanon kamo sa mga pagtulunan nga nadawat ninyo. Gihatagan kamo og kagawasan gikan sa sala ug nangahimo kamong mga ulipon sa pagkamatarong. Mga kaigsunan, kining mga tawhana, mga ulipon kaniadto sa sala, sama sa bisan kinsa, apan niadtong sila naghinulsol og mituo kang Jesus, gipahiling kawas sila gikan sa pagkaulipon sa sala. Dili na sila karon ulipon sa sala, kundili ulipon na sila sa pagkamatarong. Ang giingon po diri sa Roma kapitulo 6 bersikulo 22 hangtod sa 23, ang giingon diri, apan karon nga nahimo na kamong gawasnon gikan sa sala ug naulipon na sa Dios. Ang balos nga nadawat ninyo mao ang pagkabalaan nga musangpot sa kinabuhing walay katapusan. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang libre nga gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Praise God. Dilibot pasabot niini mga kahigalaan nga wala nay pagpakigbisog sa sala. Aduna gihapon kay pagpakigbuno sa sala samtang buhi pa ikaw. Apan ang kalainan mao nga kun ikaw naghinulsol og mituo kang Jesus, gihimo ka na ni Kristo nga gawasnon gikan sa pagkaulipon sa sala, aron nga makasugod na ikaw sa pagkinabuhi nga balaan. Ikatulo, kung ikaw maghinulsol og mutuo, dili lang kay himuon kang matarong atubangan sa Ginoo, dili lang kay himuon kang gawasnon gikan sa pagkaulipon sa sala, kundili
sagupon usab ikaw sa panimalay sa Dios. You will be adopted into God's family. Unsa may giingon diri sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Ang giingon diri, apan kutob sa tanang midawat kaniya, gihatagan sila og katungod nga mahimong mga anak sa Dios, sila nga mga mituo sa iyang ngalan. Those who believe in Him, or those who receive in Him, to them He gave the right to become children of God, even to those who believe in His name. Ang giingon diri sa Galatia kapitulo 3 bersikulo 26, tungod kay kamong tanan nahimong mga anak sa Dios, pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Mga kahigalaan, pagkatahom kaayo niini nga panalangin, nahimo kitang mga anak sa Dios. Kaniadto mga anak kita ni Satanas, pero the moment that we repented of our sins and believed in the Lord Jesus Christ, automatically we have been considered as children of God. Pagkatahom kaayo niini nga panalangin sa upat ka rason. Una, kung ikaw nahimo ng anak sa Dios, pinaagi kang Kristo, nahailalom na ikaw sa inamahan nga pag-atiman sa atong Ginoo. Ang giingon diri sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 31 hangtod sa 33. Busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibisti. Kining mga butanga maoy gitinguha kanunay sa mga dili magtutuo. Ang inyong amahan nga atua sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Apan labaw sa tanan, unahan ninyo sa pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug kining tanan igadugang niya kaninyo. So you see mga kaigsunan, kung ikaw nahimong anak sa Dios, buot ipasabot, you are already under the fatherly care of God. Matthew chapter 7 verse 11. Ang giingon diri, kung kamo nga mga dautan mahibalong muhatag ug maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa kaha ang inyong amahan nga atua sa langit? Muhatag gayud siya sa mga maayong butang niadtong mangayo kaniya. Again, we say hallelujah to this. Praise be unto God. Ikaduha, kung ikaw nahimo ng anak sa Dios, pinaagi kang Kristo, nahailalom na ikaw sa inamahan nga pagbantay sa atong Ginoo. Matthew chapter 10 verse 29 to 30. Ang giingon diri, dili ba ang duha ka gagmayng langgam nga sayaw mapalit sa gamay nga kantidad? Apan bisan pa niana walay usa kanila nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyong amahan. Bisan gani ang buhok sa inyong ulo inihapman, busa ayaw kamo kahadlok kay labaw pa kaayo kamo og bili kaysa mga langgam. So nakita nato mga kaigsuunan, we are under God's fatherly protection. Ikatulo, kung ikaw nahimo ng anak sa Dios, pinaagi kang Kristo, nahailalom na ikaw sa inamahan nga pagdisiplina sa Ginoo, nga usa ka pribilehiyo. Pribilehiyo kini, Hebreyohanon kapitulo 12, bersikulo 5 hangtod sa 10. Ang giingon dire, nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo, ingon nga iyang mga anak? Anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo, ug ayaw kaluya kung badlungon kaniya, kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma, ug kastiguhon ang tanan niyang mga anak nga iyang giila. Lahutay sa imong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Kay may anak bagod nga dili disiplinahon sa iyang amahan. Kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya, kun dili mga anak sa gawas. Ang atong mga tawhanong amahan nagkastigo kanato o gitahod ta sila. Dili ba mas labi pang dawato nato ang pagkastigo sa atong espirituhanong amahan aron makabaton kitag kinabuhi? Kay gidisiplina kita sa atong mga tawhanong amahan sulod sa mubong panahon lamang sumala sa ilang gihuna-huna nga angay buhaton. Apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan,
aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. Ikaupat, kung ikaw nahimo ng anak sa Dios, pinaagi kang Kristo, nahimo na ikawng kabahin sa kabilin sa langit nung panimalay sa Dios. So may giingon diri sa Romans chapter 8 verse 17. Ang giingon diri, ug kay mga anak man kita niya, madawat nato ang mga panalangin nga gitagana sa Dios, ug madawat nato kini uban kang Kristo. Kay kun makigambit kita sa iyang pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Ug katapusan mga kaigsuunan, kung ikaw maghinulsol ug mutuo kang Kristo, dili lang kay isipon ikaw nga matarong atubangan sa Ginoo, dili lang kay himuon kaniyang balaan, dili lang kay sagupon ikaw sa panimalay sa Ginoo, kundi madawat usab nimo ang balaang espiritu nga gisaad sa Dios. Efeso kapitulo 1 bersikulo 13 ang giingon diri, ug mauusab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga nagahatag kaninyo kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad. Ug ang giingon diri sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 13 hangtod sa 14, apan gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanato, kay sumala sa giingon sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Gihimo kini ni Kristo aron ang panalangin nga gisaad sa Dios ngadto kang Abraham ikahatag ngadto sa mga dili Hudiyo. Pinaagi kang Kristo Jesus aron madawat nato ang gisaad nga espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuo. Ang Biblia klaro kaayo nga nagpadayag nga kun ang usa ka tawo motuo ug mosalig kang Jesus, madawat niya ang balaang espiritu nga gisaad sa Dios. Ug mahimayaon kaayo kini nga panalangin mga kaigsunan tungod kay ang Espiritu Santo mao ang magpalamdag sa atong hunahuna aron masabtan nato ang balaang kasulatan. Ang balaang espiritu usab ang maghatag kanato og kusog sa atong kinasuluran aron mabuhat nato ang kabubuton sa Ginoo. Ang giingon diri sa Efeso kapitulo 3 bersikulo 14 hangtod sa 16. Busa tungod niini nagampo ako sa Amahan nga maoy naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan sa langit ug sa yuta. Naghangyo ako sa Dios nga tungod sa kadagaya sa iyang himaya, liguno niya ang inyong espirituhanong kinabuhi pinaagi sa iyang espiritu. Ang balaang espiritu usab mga kaigsunan ang magpanalangin kanimo aron makabaton ikaw og kalipay sa pagpakigsuod sa Ginoo. Roma kapitulo 8 bersikulo 15. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo dili magulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong espiritu maghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini makasangpit na kita sa Dios pinaagi sa pag-ingon, Amahan, Amahan ko. Nakita nato mga kaigsuunan, ang balaang espiritu usab ang magtabang kanimo bisan sa imong pag-ampo. Roma kapitulo 8 bersikulo 26. Sa samang paagi sa atong pagkahuyang tabangan kita sa espiritu kay dili kita mahibalo unsaon pag-ampo. Ang espiritu mismo ang mga liyupo sa Dios alang kanato uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay sa pulong. Ug ang balaang espiritu usab ang maghupay kanato sa panahon sa mga pag-antos. Roma kapitulo 5 bersikulo 3 hangtod sa 5. Ang giingon diri, nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong malahutayon. Ang paglahutay makahimo kanato nga kahimut-an sa Dios ug ang iyang kahimuot naghatag kanatong paglaom. Dili gayud kita pakiyaso niining paglauma kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Mga kaigsuunan, kining mga panalangina maangkon nimo sa takna nga ikaw maghinulsol og mutuo kang Hesus. Una, ipakamatarong ikaw atubangan sa Ginoo. Ikaduha, himuon kaniyang balaan. Ikatulo, sagupon ikaw sa panimalay sa Ginoo.
ug ikaupat, madawat nimo ang Espiritu Santo nga gisaad sa Dios. Mao kini ang tinuod nga hulagway sa usa ka tawong tinuod nga nakadawat og kaluwasan gikan sa Ginoo. Mahimong tataw kaayo ang kabag-uhan sa iyang kinabuhi. Aduna na siya'y kalinaw tungod kay ang iyang mga sala gipasaylo ng tanan sa Ginoo. Aduna na usab siya'y bag-ong kasing-kasing nga nagdumot na sa sala ug nahigugma na sa pagkabalaan. Aduna na usab siya'y kalipay sa pagpakiglambigit sa panimalay sa Ginoo. Kaniadto ang iyang kanunayng mga kauban, ang mga sugarol, palahubog ug mga tawong walay kahadlok sa Ginoo. Apan karon nahigugma na siya sa panon sa kauban niyang mga magtutuo kang Kristo. Sa laktod nga pagkaistorya, ganahan na siyang musimba kauban sa mga Kristohanon nga kaniadto iyang gilikay-likayan. Ug ang balaang espiritu mauna ang nagdrive sa iyang kinabuhi aron mabuhat na niya ang kabubuton sa Ginoo. Hinaot nga mabatunan nimo kining tanan igsoon. Kanimo nga tinuod nga naghinulsol og mituo kang Hesus. Apan kung kining mga ebidensya wala sa imong kinabuhi, dili ikaw tinuod nga Kristohanon. Ulipon pa ikaw sa sala ug ang imong kasing-kasing gidumalaan pa sa sala. Pag hinulsol higala ug salig kang Kristo nga pinaagi sa iyang balaang dugo, makabaton ikaw og kapasayloan sa tanan nimong kasalanan ug madawat nimo ang kagawasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Hangtod diri lang kita taman ning takna sa kahaponon tungod kay wala na kitay oras pa sa makausa. Giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panagtigom ugma sa alas 2 sa hapon sa Unidos Community Bible Fellowship sa panimalay ni Winstro hangad sa Unidos, Plaridel. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa Kanyang kapatawaran at tawang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa Kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa
744-3030.